everyone, this is Nick Princess for today's vlog. Kay mag-vlog ko karon kay paano masabi? Ay manggadto mi og SA mag soroy-soroy mi Mag-mall me. basta mag-mall mi guys, natin. dili sa SM. ay asa man ta mag-mall dan? Basta mag-mall. Mag-mall sa Bayog nako sila medyo dito og si silang Krista Capono og si Jim Okat. Guys, mo na akong outfit karon guys. Salamat sa mga nanghatag akong sanina. Hindi naman akong outfit. Classic siya. Letter! Siya letter! So guys, nalimanos pa si... Ay, nang... Abi lang human off. Ay, Si human off. ay, nalimanos. Hilamos ay. Ay, hilamos? Ay, hilamos day. So, nang himanos pa si... Hilamos. Ha? Hilamos. Hilamos. Nang hilamos pa si... Youtube para ka na mag-ilis na siya. Nanghilam ba? Nanghilam on. Para maglakaw na may kay gigutom bro. Nangaon pa man sila una. Nangaon pa? Kasi nangaon nga Na sila ay nung lakaw sila, nangaon sila basta yung uganan ka mukhaon pa nila. ay di do ato ko ta sa isang mga angot yo. Ito no, pero to sa ikaw nito kagalingon ng mukhaon taglami no. Pero siyahan ka mukhaon taglami. Oo. Ganang ko makaon lamig. Unsa Salamat ikaw lamig kay ka man. Reni mo. Nice. Ano mo kalabi? Fried chicken magod. Fried chicken. Fried chicken. Mga ano dito girl, fried chicken guys. Nakita ko mga kuya kayo mga lami pa sa pagkaon guys. Salamat kaya tiyo. Love you. Pag-ilis na ka. Tiyo unsa ta oras sa mga nakatataod gamay no. Taod-taod kay. Muuban man ni si Yu. Kawas sa si Yu ko. Natong pa man na siyo ay ano. Manan lang pukaw pukaw balik. Yo. Yung magpapukaw. Yo. Yo, mong lockout ay mata naman di siyo din na. Nagsipon-silpon naman diri sa sud. Roy diri guys. Dala lang kasi tayo kapag ko ni mata. Kaya talibran ko ng kaon ro. Akala ko taglami. Yes, salamat sa paglibrihan ko ni Tio na nasi Roy diri guys. Saan ang baba? Wala naman. Saan ang puwas ang baba? Bago ka lipstick. Ay gibugas ko eh. Ang gugas mo ka? Baw lang. Murag naapay mga mansroy nga ating tungkal sa akong mga pimples. Pero mawala naman na siya og katong gihatag naman ako nga product bro. Dili, kabalo ko sa pagwala na. Dili, tabaran ka. Okay ra eh. Okay. Dili, ra kita mawala na ang diksyon. Ako'y technique. Ha? So guys, naada ko na yung technique si medyo mal dito guys. Kaya usaon to ko nung pagwala sa akong bugas daw. Diretso. Yung pimples. Diretso daw, diretso. Saan man siya? Man! Atong laplapan. Yeah! Bagong mata. Katugon pa ka, Roy? Ayun. Ay, di na nakatugon si Roy, guys, Di kay... di ko katugon. Galagot ko kay... Ay nag-post-post. Ikang natikang kang. So, ikaw natikang ka. Kaya pa sa puto si ikaw po dalaway, be po ko ato niya. Di luwi, bro. Naman stop na ko, Ay, sabi. A few inches later. Guys, silang Tio, silang Yo, naguna na sa mall kay nagpabilin paming duha ni Roy diri kay nagprepare pa mi og kanang mga gamit para sa radiology case kay magstay pa daw mi og balik sa kasimana daw kay naa daw mi event daw kay wala na magud mi aning balaya magud guys nga magstay kay kanang murag mahuman na nga mo ang kuan pa kontrata Roy no. Na last din na. Na ang kining mga malita diri Roy. Kubalik pa man tayo diri day. Guys, nag-ilis na sila guys. So, dili siguro may siguro ni Roy kay murag magkatod mi nila o ay kanang matod na lang ko nila o kuan mag Singapore sila tanan. Nag-ilis na sila. Ang lakaw na sila taon. Di mas snake. Ha? Sintay na pa yung sunod. Balo na pa. No? So ang magkatod nila guys mag Singapore. Ihatod na mo sila sa Roy, sa Singapore sa airport. Ay sa airport. Piling lang sa ta. Sunod na ta. About the next life. Next life rago sa taktong panahon.
Kailan ba yan takdang panahon? Takdang panahon. Kailan ba yan? Di ko wa ko kay ba always ra gid pre. Yung anong namuha mo ni mo mata? Kung naay maabot nga na ra Ano namuha mo ni mo mata? Wala, minuman ko ninyo. Yun ka na mo. Minuman ko Ikaw, ninyo. kaya ikaw yung umukin nun. No. So guys, dahil maghatid ako sa kanila guys ngayon. So, di naman ako makakaabot ng barko guys ngayon. Di ako makakauwi. Bukas na lang ako uuwi kasi 6 PM lang po ay kanang alas 6 na magutaman ang barko maguta MV Star Cup na wala na ko masakyanan na siguro na layo baya po ng airport so 1 hour biyahe. na 1 so man biyahe 1 hour ang biyahe papunta doon. Ah, sa airport. Tapos 1 hour na sa papunta balik. o man ugma na lang sa kulit yo sayo lang ko guys amping mo guys ha amping mo pero ay ko ka magkugi ay ko vlog diri A few inches later. mo sila dai. so guys ako na po silang ihatod guys darin na lang po sa unahan kay Ano na ta magkuwan? kay kuan man ka na ang busod naman sa dito Naoy. Laban na dai kita rin magkuyog dai no kita niyo di ba yu? Yes. Sila sa ilaan karon. Anong luya makikagay? Amo tayo nabanaban ang ulo Laban ni mong ulo? Si init nga bugnom, gini kayo ka. Anong man kay? Mabiyaan na ka? First time niya mabiyaan pero okay ra na yun. Okay na na uy, lesson learned. Labuginan ako siya nga kanang mag-book siya. Di man ko siya mag-book. Ano, Singapore na sila doon. Ako siyang gingnan nga kanang mag-book sa giyaha. Oo. Di man siya mag-book. Do. Nga di man ka mag-book. How Dutch? How Dutch? How Dutch? Hindi nga mataka kay para pautangon ti ka. Do. Kaya para maning kamot pagag-video kay para na kay kabayad. Laban. labar nila Sila kay daghan magag-videos no. Ah. Kaya ba baka titons nga 9 nakabook yung videos ni Wala mo, ki. di ko nun. Mo gani. Na-stress na ko. Na-pressure. hindi na ka ma-pressure natin makayaw na lang ade niya natin kumaon At Hindi sa kay lakon. asa na bi? Asa na bi? Mingawon na siya. Alam mo na kaday. ngayon ako ninyo Mingawon nga dugay iniuli magani ka wa kanya. Ngayon ka nila day. Balik naman mo. Ihato na to sa sulod day. Itong gift ni Snake guys, kay para na siya ikuan remembrance na mo. While mag-ilak ka, na kay pagkulan, matrapos na mong luha, na kay sa luha. Kasi ikaw nga nasa mo din Sunod ka sa mga dito. tao ka man. Wala mong gift ni mo Snake. Tanaw sa man eh. Unsa man eh? Sa man eh. Tarpaulin. Ina tarpaulin. Tarpaulin na lang. Lagi ni oh, basa. Bisa. Si Boto. Sumo ni amo ang Tiket. Wala mo ticket. Basa pangalan, basa mga pangalan diri. Basa mga pangalan sa ticket. Dara sa ubos ay. Mr. Roel Okat. Nalagi ako pa nga nagingan mo ni. Kinsa man na ada? Hindi ka na number ka ni. Di makakakuha ka ng kuya karoy. Ang kay ticket sa Singapore. Ano ba to? Ha? Ano ba to? Salamat po. Gan gani? O ganahan ko sila. Ay sa problema imong gamit. Imong gamit. Adito ra pamalit oy. Imong gamit ato tanan ko kompleto ba nila? Na may passport. Ay, no, kailangan ko. Ay,
Salamat kayo. Kuyog siya. Ano, napay lang surprise? Napay lang Napay lang kuyog. Sa Tony. Yes! Pili! Kung sa'yo mo masulti dahil nga makakuyog siya kag Singapore. Ang masulti ako kay kanang happy din wa ko nag-expect nga uban nun to wala pa itoy ka to ikid nun iri atong higayon na. Correct. So thank you ni Roy no kay makakuyog jud ka. Thank you kayo Roy. Pag-amping mo dito ha. Oh, uy magka. Kuyog di ayun din. Uy, matatagad man. Sige, see you. Thank you so much for watching. So, bye-bye. Thank you so much for watching guys. Watch among mga videos sa dito sa Singapore. Watch mo sa mong video guys. Later sa Singapore. Bye-bye. Bye-bye.